RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini, itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana nga matod paghihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan na hilakan mo pa ang tatas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Ano yan, sabi niyong alagad si kanya ng Trifon Morales and then may partner sa mga koday si Randy kaya mga kabanan na niya. Tutulong mo nun, kung ako ang pasulti yung asap kita, always say a prayer mga kisinaman. Importante ito papanangin sa itong na ba magagawang Lord. Thank you kayo sa mga ka namang kasya, matag adlaw, ang kalinaw sa tibok libutan mo yung magipangindoy yatag sa kanimo. Thank you kayo Lord, thank you kayo. Bueno, dito maglangan ang atong sot ang pukarang natatag, natagan o pagdadad. Ang pinidakin is usak ka lalaki na mapatago lang singan nga buni. Kini iba tanong doon sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong singer, si Buni. Pinakang problema, bahay na sa asawa. Wapa may makasal nga, nagpuyo rin ani. O kung naman na problema ko, ingan ko diyan yung mga panghitabo. His love is mine. God give this land to me. This brave that is in land to me. On when the morning sun reveals her ears and pray, then I see a one we're told in can run free. So take my hand and hold this love with me. And walk this road with me. Though I am just a man, when you are by my side, with the help of God, I know I can be strong. Though I am just a man, when you are by my side, with the help of God, I know I can be strong. Buni, tapaw! Dong! Huh? Hey, what's the matter? Dong, nag-chat si kanang Maggie. Kasal ko nila karong Domingo, nag-imbitar ta. Wala sa mga tuta? Ay, kukuy, imbitar ko tagod. Yan ako sa lobon para ng kasal day. Ay, nga nang wa man. Kasal day, kasal day. Yes. May okay naman, magbarong ka, di man ikaslo nun. Dili bang ako ba? Ay, wa na ilabot. Uy, gi-imbitar na ta, so pwede rag mag-formal dress na ka. Kay formal attire. Oh, sige. Okay ra ba ka day? Unya, usam na nga sa? Day, ato na ta. Sus, Mariusip, tarungan sa taon ng imong sinuluban. Uy, Buni, mauwaw man kang magkikuyog ni mo, ana. Ingano man, sabi problema niya akong gisulob day, ha? Sa problema ni? Hala, uy, katiniguang sa na imong style, uy. Sa itinigyan ba? Tanawal ko na imong postura, oh. Karsones ni mo, pina-high waist kaayo. Iyos-iyos sa nagamay, uy, mura ba kagkaraang tao. Maon na'y nakadaot ni mo lagi.
Ano na pagbutan? Dong, di man na para ako, para imo man ang kaayuhan. Kadi ka mahug nga katawan kas mga tao ba? Huwag nga nung katawan na magano nga karsunis man ha? Para sunes lagi, pero ayaw sa nagisakag mayo. Bida sa di mo, tanaw ka na gud na may hulma imong itlog, oh! Di ka na! Di makaingon sila ka! Di sila ka makasulting, wa ko'y itlog! Hilam na po niya, ay paraw ka makaha. Na. Hilam na buniha ka. Nabunay naman noon ako nga. Kakitol! Yun ang nagkabagsik akong asawa, pero abisan pa man, pinanggabi ako. Oo nga, ako na siyang uyon-uyonan. Kung dito sa kasal, Day, hilak mo ka diha. Nakahilak lang ko itong. Nga nung utang may ilang magkadiha, nga wa man kay apel sa kasal, ugawas pa. Di naman ikaw may inahas kay kasal. Dili man na mo akong gilakan. Oh, sabi niya eh. Nahinuklog lang ko ba? Oh, may lugog. Saan siya? Nakaingon lang ko sa akong kaugalingon nga pagkaswerte sa kikasal. Pinakapasag yun siya sa simbahan. Ako ani kanusa pa ka ha. Oh, anong sa marasyo eh? Ora nila yung maghilakan eh. Uy, masuya man lang ko nga magtanaw nila. Kamalipayon gid sa babae nga ni Paso sa simbahan. Kunya ang lalaki, dako kay ngisi nga nagtanaw sa iyang pangasaunon nga ni Paso. Asus, turang ako kayo nag-iisip ay mas hunaan na nag-ingon naman nga kini ako na karon ka ni kumana ni church ni Ilog na ba niya eh? Pwede. Ang ako ba nga kanus ako makapaso ni nga? aw ni kumana nila di ano mahimo magpaso ka dagi mo Ang gawag isnaong ni mo eh. Di ka kasabot. paso naman kay problema nimo oh di paso ka dagi do suli nga ni paulos tanan paso ako ni kag paso mabili na ka din ha balag tagay kag paso-paso dia. Ilog na buniha ka. Oh, nanasad, buni nasad. Palito rin ninyo. Nga na ako eh. Ha? Mudiron man dayon. Kaklaro ng buni. Ano yung mga mga ng buni? Magbuot ka. Bugo siya ka di ka kasabot. Gusto di ka kasabot. Abot ako ipasabot. Kanus ata magpakasal para makapaso na ko diha. Ah, puhon. Pagkasalta. Kanus aman ang puhuna. Ah, isearch na sa Google. Ganun sa day. Paraw gid ka. Wa kay klaro buni ka dako. Buni. Hilom. Di ato simbahan. Kagkidor ba ni mo? Pumot sa ipin mo. Oh. Oh. Niya naman kita sa ato. Unsa problema nimo? Wa ko'y problema. Ikaw doon ay problema. Your words ra. Kay unsa may problema nako? Pakauwa ka lang dito. Hilak-hilak pa ka. Nyalain na imong gilakan. Ang angbi, dugay naman kay tanga nag-ipon. Nya hangtod karon wa kita bakasal. Unsa ba plano nimo nako? Pakastan ko nimo tili. Sige. Magtigom tag kwarta. Kung naan niya tayo kwarta. Aw, kasal na yun. Kanus lagi. Huwag na lagi tayo kwarta. Dili ba kanus aman ta na ay kwarta? Ay, tingot ito'y. Magtigom gani. Pagkatigong ka kabuni. Oh, ako may mapunta noon. Ikaw may nagkapot sa kwarta. Ay sus mayusip oy, nagtuo ka nga ang imong ihatag nako makapigom ko. Pila ra gyud imong ihatag nako? Himili ka pa kay sudan, di pa ka mukhaon og waste of things. Kana lang kunoy huna-huna magkatigom ka kaana buni. Ambot ni mo suka. Isusa, sa pagtuloy mo nako, kastak ako pagkakidot pa niyo. Nagtigom ko ganahinay para doon nagyoy magkita ba nga tinigom. Kunya, wala ka buwan na nakalabay. Miabot og tuig. Nakatigom na akong kamay. Uy, sa mani? Kwarta? Yawards, nagtigom gid ang akong bana. Kung mauna, may plano gid ay siya nga makigpakasal ako. Kung mauna, mahal gid ako sa akong bana. Mads! Oh, Mads, nakadiya sa sud, Mads? Mads! Mads, man ron. Nakadiya sa inyo? Mads, kadiyot lang, gawson ti ka. Sa kay tuyo ay. Mads, sa ato nasuroy man. O, Mads, nasi pare, kuan Mads, Boni? Hala, wa pa mauli nga naman unta. Ay, kuan pa, katubang akong iyaan nga gikan sa gawas, Mads. Muuli naman good sunod si Mana. Mao ba? Kisang iyaanan nimo? Nari kay iyaan na to sa gawas? Oo, uy, sa iba sa kumbana. Di ka din mo pursuso nga iyaan. Ay, iyaan good sa kumbana. Unya kay magtiayo naman mi, siyempre ako na sa itong iyaan. Oo, bitaw. Sige niyo, unsa may ato, Mads? Kining, may Mads, ato? kanang, Sige, sulti lang. Hoy! Ay, Hoy, bata, hoy!
Ay, naay. Mao pag abot ni Buni. Ay, salamat. Uy, nakagwapa mga pre. Ay, sapa dia pre, oy. Inuod mari? Ay, ambot lang. Aw, Sa may ato Maria, suroy man ka. Ay, may tuyo ko na siya nimo Buni. Mo ba? Sunsa man na, Maria? Sultihin Mari. Murag imbitaron tingali kaniya dong kay mauli man kunong yang iyaan. Aw iyaan les iyang bana nga gikan kuno sa gawas. Mo ba? Ay. Basig na tayo pasalubong nino. aw, posible nga na na pre. Kay dili man to daw ang akong iyaan. Mo ba? Oo, nya Maria, nya Maria. Kining kuan ba pre ba? Problema ko pre kay ang lantay nga mo gubao naman ko taon to nya maiko ko ba nga iniguli sa akong iyaan aw sa akong bana sa akong iyaan basig mahunla ko niya hinuon inig higda niya maiko ko Nya Maria. kining ko ang lagi pre kanang gamit unta ko nimo bisag 5K lang ba kay ipalit lagi na ko ka tre kay may kutson bitaw kay mao akong paidaan sa akong iyaan aw iyaan sa akong bana. Oh. Iyo ka bala ka, pre. Kay inutuli sa kong iyaan, pabayran ko man to niya. Unya ka ng 5K ni mo, himuon ko ng 7K. So, maginansya ka ng 2K, pre. Unya, hapit naman to mauli, pre. Murag mga sunod buwan. Oh, mo ba? Oh, pre. Buwan na ko, pre. Unya, gawa sa ana, lain sa tong mga pasalubong nga akong ihatag ni mo. Oh, nindot good. Lagi, pre. Promise. Ilisan din na inigabot sa kong iyaan. O, iyaan sa kong bana. Kurtahan ko to, pre. Gikan ko to sa gawas. O, kung gusto ka, pre, dubliw na lang na ako ang ilis ato. Oh, yo, kabaan ta. Day, unsa man? Ambot mo diha oy. Naligay kwarta. May akong tinigom. Ingon ka mo kay kwarta. Ay, para man ko to sa atong takasal umabot. Pag-igom na ko. Mao ba? Nay, bahala ka na diha oy. Ay, bahala diha. Sige na, pre, B. Ka-importante kaayo, pre. Naman ko ko'y nakitang kutsun ba, Giselle, pre. Manang ako na lang katong pahimudsan. Total, ilisan na to niya kay sira may magamit ato. Mao ba? Pila ka na ito. Huwag mo ni mo, Mare. O, 18K na lang, pre. Para mahimo ng 20K. Sige. Ay, Buni. Nisalig ka ng Maritiliyang, ha? Day, may na nga itong ipahuwa mo kay may tubuan. At least, matubo ang atong kwarta. Kasi anak na diha. Puyo na diha. Di mo nang tubo. Inaha ka man kaha. Nangutana ko ni mong naba kay kwarta ingon kawa. Nya karon na res Maritiliyang, nangutana? Naa. Unsa man ka? May gipalabi ka? Gipalabi ni mong nga ikaw? Ay, dili man sa ingon anak. Unsa man di ay, be? Unsa man? Gusto mo nga kabupaso simbahan ka. Oh, ha, saba kaya eh. Para mo dako, ha? Para mo tubo atong kwarta, ato nang ipahuwam. Sayang makayo. Kay, dako magtubo, madubli mo ko. Bantay bitaw ha. Salig lang ako, day. Makapaso mo kay karoto igal ka simbahan. Siguro ka karon tuig ka. Oh, duhari ako ikapasalig mo. Unsa man na? Makapasok ka, or makapasok yung ka. Pili ano? Aha? Pagpili ano ba? Mupasok ka, or makapasok yung ka. Pili! Ang tinuod na medyo ko sulti sa kong kumari kay dublihon ko nun niya pero wag ko masugot kay basig gabaan ba ta ba? Ang ako lang nga, may tubo at least may gaminganan siya ba kay sa magpundo ng kwarta sa bahay. Unya to. Sige, pre. Salamat kay pre. Ay, blima pre, basta ikaw pre. Bita mo, ginibilib ba naman? Saba ka ni pre, unsa mo kay. Sige yung nagabili pre, may hatag. Kwarta pre. Haka, gini mo, pre. Katuloy mong giutan ako. Nag-date mo ito yung muya nga katong tambukon gamay, ha? Magkar na naman, bukan na ako bisingana na, pre. Itago-tago lagi na, pre. Tumibo na. Ang itagubot ti pidani pre. Kalma lang pre. Bantayan ko gini mong cellphone nung mo tawag. Bukan mo na ako. Okay. Katong hatag na ko ni mo, ti bed bayro ko mingil na to. Manahon pre. ko to. Ako hatag ni mo. Pari ko to, ano, siya mo kayo. Isa lagi nga na ng tambok-tambok gamay, pre. Lang pa. Isa lagi nga lang yan. Kunya rios ko na pre. Sige, tila tayo. Kuan mo pre kana salamat kay pre. Tikal katuwi mo gikuan mo pre. Salamat kay pre. Pero ay kay blaga pre. Kay pre. Ning abot ha ian sa kung sa pre gikas gawas pre. Natanawa niya. Ano man? Mo. Mo out mo. Maabot eh. Mo na lang ngayon na.
Oo ka. Unsa ni yun na? Pre, basta kay nag-abot na itong niyayaan sa ko usawa, pre. Bayran ta ka, pre. Unsa dublihon ko pa na, pre. Ay, Double bound. Double bound na. Ikaw ba? Ay lang. Bahala na kaya kung sa imo paano. Basta ako bingil mo ato. Sige, pre, kay mag-video call pa biro sa iyaan sa ako usawa, pre. Basi sige. no way, pamalihog ba siya na ko. Ay, sige, Bawa sige. ka na lang ko. No problem, pre. No Mamaya problem. una ako, una Why be ma? Kumbati, pre. Kumbati. Alis ako, pre. Sige. Okay. Ay, perkanot eh. O, ihapon mo sabda. Mut-mut gabon ni Suryan. Pre. Pre. Daan ko. Ito. Oy, probre! Baklo ikaw doon. Kita na ko layo mo, klaro ikaw doon eh. Katong gikusultin mo ba? Ano naman? Di ba ang ba naman doon ni Maritilio? O, pre. O, pare, bito doon natin kanot. Kini pre. Tinuod na maabot ang iyaan nga. Ang iyaan ko na gikas gawas. Ay, di, oy. Ha? Di iyang iyaan. Iyaan ko no siyang asawa. Ha? Ingot Maritilyang, iyaan ko no sa iyang bana. Di, oy. Iyaan siyang asawa. No words Ano na, pre, ha? Ano? Nangutang man gud nako og kwarta ayang asawa. Og misaad nga bayaran lang niya kuno inig-abot sa iyang inig-abot sa iyaan sa iyang bana. Unya mo sa may tinuudan eh. Butangan niya, eh. Sila, pre. Tuo ka na bitiyon na. Ha? Kanaman ang tiyayon na ba? Tuo ba ka na? Kaya kahuam na ako 20 mil. Kapoy lang ringil, oy. Wala na ako paringla. Nya karon, nagkita mi karon. Siyara ko nung mingon ko nung, pahinumdong ko nung. Ay iya ko nung kwarta, bayran niya, inigabot sa iyaan siyang asawa. Patay. Patay yun. Murugan na ni Claro, ha? Huwag ni Claro ni pre. Unya, nagduda yun ko. Kay, miabot na ito ang gingon nilang iyaan. Pero di na makawayas mo asawa eh. Tanawa, muna kung giingon ni mo buni. Ang giingon nilang iyaan na uli kay na-deport, kay expire na di ay ang visa. Unya karon way kwarta. Unsa na toon ha? May gani kay 5K ra gipahuwangan nimo. Tim-tim ang god. Ha! Kapitol gid mong hanggawa ka. Ay, na, tabla na tani. Di na ko kapasuan ni simbahan ni Malaka. Ato ng paso dito ng kapilya. Hilog ang buniha ka. Bunikan ako, bunikan ako. Muna akong problema ron. Kay murag na siya ako yung among kwarta. Unya ako ang asawa, murag ko na yung mayong tinagdan ako. O sa may mayo na kong bahato na ni? Mabawi ka ito na among kwarta. Ha? Mura ba may gihimong kaswatan na doon? O sa may bahato ang panumaan na ipalug, tambagit ko ninyo? O sa may kung kamo may pasultihon? Buni. Hello, Ate Pres! Good morning, Lord! Thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat. Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning. Nga, sa tanan po, nga mga tao nga bigamit sa to ang the best kayo, ang Sen Panyawan Coffee Mix. Kita mo ko ang atong imnon, ang bitter nga mga pabitter sa atong kalawasan. Nindot kayo na imnon, kay paningtong dito na sa trabaho, ha? Okay, Ate Pres! Okay, og akong pasalamatan tulyat ang tanan nga nagtumal. Nag-maintain karon og Sen Panyawan Herbal Capsule. Sen Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sen Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si plata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ini pa niuto nimo maud gapon. Usa gapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong inon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Magyapon, sa gabi, unay ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol, di na mo mabala ka ana. Tugod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mawaan ko gon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Kung sa tanan itong mga isunan nga migamit sa ito, number 1 haplas ang sedle na mituwil nga tinuod, buwag tag sa itong panuhot, pabaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababaitan, atong dapi-dapi magsakit, mga kagid, mga paso, o uban para itong panatihan, basta external lang, ato kanang haplasan sa tuwang sedle na mituwil, nga anara na ito mapalit sa butika, di ba kaya Sa butika na mga igsoon, sa butika na ito, mapalit ang tinuod, ang matugan na kayon, na matudan na sa katawan ang atong Sid Liniment Welcome. Sa butika lagi na natong palit ha. Butika, mo ginang balikod, kaya masipyat ta. Sa butika lagi baligya ang atong original nga Sid Liniment Well. Yes. Okay. O di gali ato ta mahigala sa Facebook, nga ato bistahan ang page sa Sid Marketing, nga i-type na to ang Panyawan Herbals mahigala. Nga ayaw kalimot nga i-like ato ang page diha, napita. Nga makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products. O nga mga Panyawan products, Sid Marketing, mga higala, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. So, Shopee ta. Basta yung Shopee lang ta. Oo. O di gali, o doon, kita butika. Parang yun, tinod. Shopee o butika. Ha? Muna buhat nila ni Juan Kams. Nila ni Linda, ha? Himpisaw. Aha. O ni Clyde May Binak. Kuyawa, eh. Si Winsik Santillan o si Larry Kabungkag. Labi na yun ni Sergeant Guillermo Pertis. Piliban ako eh. Nagkakisalamat ha sa pagsaling nyo sa itong bantugay kay Haplas. Sid Liniment Oil. Sid Liniment Oil. Okay, thank you din. Okay, bang? Salamat sa mga ito, ang mga ating paminawa. Nagsunod sa itong dalawang manon diya sa Barangay Parian Guliat, no? Ang ilang mga health department, ang mga doktor, ang mga midwife. Good morning! Ma'am Gloria Labeste, midwife Destinago. Dr. Jonathan Lorechi, ang area medical officer. Dr. Rowena Navarro, Dr. Loredel Sulapas, Mrs. Maribel Hortel, Dr. May Poblacion. Kumusta ka dyan, doktora? O gahingon man, Mrs. Arlene Cantir, so uban pa nila dyan, no? Ayaw ka makalimot tayo lang mga barangay health worker na sa ilang paggamit sa ato ang Celebrity Kojic Beauty. So thank you. I-maintain lamang. Ilibin na sa dili pa ka mo report sa inyong mga clinics, sa inyong mga office. Ang ato ang itawag you're looking looking artista o niya ang gluto tayo ang mga sangkap nila matod pa more repairs at ang mga dead skin so kung naan kayo mga skin problems doon na ba kayo murag mga itom-itom doon na ba kayo murag mga apatol-katol murag mag-dry yung skin kaya doon naman sa kinin natural moisturizer so magpabilin kitang younger looking og batanon puti hamis ha nindot dilit mag-dry ang skin sa ako nag-iyon tungod kay doon na po kayo sangkap mga gluto tayo og papaya extract ang atong Celebrity Kojic Beauty so tanawa din ha Tatak said marketing. Thank you. Natin pa. Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Gulyat. Atong sender ati pres kinis Dudong Buni. Boni. O kinis Dudong Buni ati pres tungod lagi kay saka yung tao ba nya pasaran lang ul mga kwarta. Nya kaner ba yang sa uyab-uyab na taon sisa. Dugay nila sila nagpuyo at gusto na nga mapakasal sila. Nya usaon nga makikita taos Buni pahulman mong kwarta di na bayran ati pres. Uy. O ang permiro pasangil sa kuan nga inikabot sa iyaan sa iyang asawa. Ito yung Kaya inikabot sa kuyaan, bayran na nako. Yang wa bayre? Wa bayre ati pres, Ala, inikabot sa kuno sa uy. iyaan. Wag ka oy, klaro nga tawana. Kabaw kaning utang ko dati pres, utang higala. Inig paningil kontra. Mao lagi? Mao na diha. Ay yung mo kumpiyansa pa utang mo madago. Kung mahimo taba nga rin yun, siya na ako'y 500 rin o. Oh, kani ginagbay, okay ra. Mga 500 kinadakan, 1,000 okay ra. 1,000 kinadakan. Pero Okay yung sakit, pero kanang 10,000. dako mga inana din na madaoy. Dati pres. So dari kayo at ung hinaguan, mabaw katag panigom, di ba? Oh, di ba sa ingon nga na ang Ginas Bible no nga magpahuwang Magpahuwam, oo, pahatag pero- kayo kuno na nga magbayad kay ang Dios na mabayad nimo. Pero sa kanang paninanglan nato kada adlaw kinahanglan Kinahanglan man, tinuod na. Di lalim. Kita na ba kalisod-lisod, di ba? Oh, kita yung kalisod-lisod. At importante nga, simbak ko niya, magpahuwang ka 50 mil, nga mukalit lang na yung sakit. Kung sabi, gasto niyo, mauna, oo. wag ka ba yung relo, kayo. Mana, kumutabang ka, ay lang kay dako Tigda ko Oh, 500, labi dako 1,000, okay ra. Oh, bam, unsa may mabasa na to diya, bam, nga mangutang ni bayran, unsa-unsaon na, be. Kayo na. Be, asa man na ito mabasa nga, kung mangutang ka, ayaw bayri, kay ni kagsakiti mo, wa na kay kwarta igags do, di ba, anak, eh. Atong ablihon atong balang kasulatan dire sa Sirach 29 verse 1. Ang maluluyon nga tao magpahulam sa iyang isig ka tao. Ug siya nga nagtabang nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Pahulama ang imong silingan sa panahon sa iyang panginahanglan. O kung utangan ka,
bayri dayon kini. Karon. Karon. Ug kung tumanon mo ang imong mga katungdanan, makahulam ikaw kanunay sa pagpahulam sa imong gikinahanglan. Na dire. Oh, paminawa ha? Okay, Oh. paminaw. Oy, tulong, bunay, paminaw, ha? From the book of Sirach, chapter 29, verse 1 Yeah. until 2, Yeah. until 3. Until, Ang maluluyon nga tao, magpahulam. Maluluyong tao. Ang maluluyon nga tao, magpahulam siyang isikatao ug siya nga nagtabang, nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. okay. Pahulama ang imong silingan sa panahon sa iyang panginahanglan. Aha. Ipahuam. Bawag. Ipahuam. Ah, O kung utangan ka, bayri dayon kini. Karon. Kay nga naman, naitubag. sa ato pa, katulutangan ni mo, pabayron gud ay ito. Gitubag man sa verse 3. Yeah. Kung tumanon mo ang imong mga katungdanan, makahimo ikaw kanunay sa paghulam sa imong gikinahanglan. Ah, di ba? Karon. Karon, unsa pa man diha? Kung saon man nga kaning pagpahulam, ang pagpahulam niya, natuman na niya ang iyang pagkamayong tao, kay nagpahulam siya sa silingan. Pag abot ni Risto mo ningon nga, bayri karon dayon. Kung saon man pagbayad, nga ang ilang paghulam, ang ilang paghulam, damang ilad. Oh, dali ila pagpupuwag diya. Itaro, iayo ka, tre. Tinawag bitaw. Iayo ka, tre, kay maabot ang iyaan siyang bana. Ang bana sa nang hulam, mahuwam siya, kay maabot ang iyaan siyang asawa. Sato pa. Ako giwam man binuangan di ko ni guwam. Ino ko ay bayar binuang sa ilang imong kuan, di na ko bayro. Binuang naman to yung kuwam. Ano ba? Diba? Wa ko katingog. Balik ta. Ang iyang pagkamayong tao, natuman na niya. Tuman na. Nakapawam na siya, o Tuman na. nagtuman na siya sa mga sugo sa Ginoo. Karon. Ang iyang iwat ang bayad. Kay gingon man dito, kung mahuwam ka, bayri karon dayon sugawat ta sa bayad. Unsa man pagbayad nga ang iyang paghuwam ng daan, sugod naman sa binuang kay ilad man. Wa makukwarta kay iayo na kong katri kay maabot ang iyaan sa akong bana. Ang bana sa dito, wa makukwarta kay maabot ang iyaan sa akong asawa. O sa nalay ko ang gulat aron matulo. Ano ba? Wa makukwarta kay bunyag ugma, una mo sa katedral. Bayad! Ato sa ilad yung paghuwama, ilad. Ila naman daan. Oh. Sa ato ba bayran gyud. Mo bayad yun sila. Katong nakahuwam ni mo 80,000 giilar ka. Gibayran. Ilad pa kabs. Gibayran ba? Ako ano? Wakati. Di na ko mabayaran nun. Ay, bayaran yung ilad ba itong imo? Na priso boy yo. Na priso kang iyang giilan og 35 mo ay nakapapriso. Ba? Di ba? Katong mo 80 nga. Wa man to din mo, wa nagibaliwa ara man to mo. Mo bitaw nga pag adto na to dito, mautot pa sa ato ang driver. Nawa ko ng galit oy. Nahanaw daw aso di hamda to. Pag abot mo ba nawa man. Wa ko gihinganlan ha. Balik ta. Kanang imuhang gihimo karundong nakatuman na ka sa gisugo sa Ginoo ug natuman na sa gingon sa Biblia nga ang maayong tao natuman nimo ang duha apan kadtong gingon nga maabot ang bayad usawa na puro man binuang ang ila ipatawag dito sa barangay sa barangay namong yun na apan kay wa man lagi mo kasulatan pung panimo kamo si mga asawa mo ay mag-away. Sila bitaw. Kamo mo mag-away. Pananglitan, ug di gud mo hibayaran, pangayo na lagpasaylo ni mga asawa, pagpaubos lang nga, nabiktima naman ka. Kay parar ba taon to silang kasal? Wala kasal lagi taw. Para ba taon to silang kasal? Pananglitan ang imong asawa, ug dili mo tingog nimo, dili mo gakos nimo ni katog ninyo, dawata lang usang kamaturan kay nakasa ka man. Apan, moabot ang adlaw nga musabot ra na siya, kay biktima naman sad ka. Biktima raman sad ka. Kung pas kakaraanan Goliath, dunay paghunas, dunay pagtaob. Kung dunay pagsidlak, dunay po'y pagsaop. So, dili ra ka mag-uol kay kung pa luyo sa panganod, makita ang bidlisiw sa adlaw. Uwe na yun. Lain man tong ako Goliath. Sa bibili. Saan mo putaw kay yung mata eh. Sa ano ka na
Wala dito naman, no? Kung ako ang puzzle, di